sa gugma ni Kristo. Kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dala niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dala niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, ngayong buntag mga higala o mga suki o mga pinalangga nga ating paminaw, dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh Day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan, nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Kristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini sa inyong higala Brother Libe Clavis o niya uban kanato karon. Kauban nato karon ang okay ang manager sa Hope Channel mga higala, niyaban nato karon si Pastor Lemuel Lauron. So salamat kay Pastor nga nakaabot sa kadiri, nakabisita ka din sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, sa pagpadayong maminaw sa taog mga huni sa awit no, before ta mo padayon sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So na mga awit higala nga among idalit nga na kaninyo. Ikaw ang puso kanako, kalipay o talampanan. Moabot pa ang problema, walay mahika pahimulan, walay maika kumpara.
puso. Ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Okay, padayon tahigala nga ato sunahan no. So atong gina-welcome ang tanan nato nga mga tigpaminaw sa radio kutob sa naabot karon sa signal sa DYCM og tanan natong mga viewers sa Facebook sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa tibuok kalibutan asa mamoron dapita nagalantaw sa ato nga programa. Kinasingkasing mo namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So uban kanato karong buntaga niya ang manager sa Hope Channel Cebu. Niya uban nato karon si Pastor Limuel Lauron. Pasalamatan nato nga ning bisita sa siya dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So ato siyang tagaag panahon sa pagtunol nga na kanyo og mga pagpangumusta, Pastor. Mayong buntag Brother sa tanan nato nga mga kaigsuonan ug mga kahigalaan nga nagapaminaw karon dinhi sa atong naandan nga tulumanon dinhi sa atong istasyonan DYCN. Mayong buntag kaniyong tanan ug kumusta kamo diha sa inyong nahimutangan. Ako sab nga i-greet ang ako nga mga followers sa Facebook. Live ta mga higalag mga kaigsuonan diri sa Facebook usab sa ako nga account og ang atong mga kaigsuonan diha sa ilang tagstag sa kapanimalay ang tingali ang uban Brother Libby nining nga kabuntagon na ginahinay na pa sa pagpanikay-sikay nining unang adlaw nga sa simana. Mayong buntag kaniyong tanan ang uban tingali Brother Libby padulong na sa ilang nga trabaho o kaha ang ato mga estudyante ng laban, ng ngandam alang sa klase na pudugma og sa atong mga suking tigpaminaw sa kaislahan diha sa Kinatarkan Island. Mayong buntag kaniyong tanan diha sa Bantayan Island sa akong yutang na tawhan Brother Levi. Mayong buntag ang Bantayan Island manggod Brother Levi daghan kayo ni siya og mga islet pod. Unya daghan gyud gayong mga suki nga tigpaminaw nato nga naminaw karon diha. Unya abot pud ta Brother Levi. Magdumdum na sila sa oras gyud, Pastor. Oo. Abot pud ta sa kanang Leyte Brother Levi no? Sa Biliran Province kani abot na dito. Sa Biliran Province. Okay, Daghang mayong nagamit buntag. dito og mga sound system, Pastor. Mga trumpa. Trumpang gipanggamit. Oo. Diha sa Biliran Leyte. Kumusta kamong tanan og maayong buntag? Kining inyong mga higala kanunay nagpaabot sa mga mensahe sa paglaom nga maghatag kanato og kadasig, maghatag kanato og lahutay niining panahon, niining yuta nga atong gipuy-an nga puno sa kabudlay, puno sa kasamok. Ilabi na ang atong katilingban karon Brother Levi, ang atong nasod nga nagatubang og krisis, no? Kining ato programa makahatag kini og paglaom natong tanan mga kaigsuonan og mga kaigalaan nga bisan pa man niining kalisdanan nga atong nasinati apan makahimo ra gihapon ta sa paglahutay diha sa probinsya sa Negros Brother Levi. Maabot ang atong Sibya dito. Maabot ni sa Negros, sa Sagay, unya ngadto sa Escalante, sa Gihulngan City, ug uban pang bahin diha sa Negros. Daghang mga lugar diha nga nagsunod, nagpaminaw sa itong programa, Pastor. O kining akong ipahibalo mga higala, mga pinalangga akong mga kaigsuonan, kining programa dinhi sa atong naandan nga tulumanon, daghan na kaayo ang mga kinabuhi nga natandog niini og nagiyahan diha sa presensya sa Ginoo. Gani dili gyud na masipyat Brother Levi nga matag tuig duna gyud tay mga ginahimo nga pagbautismo niadtong mga nakasabot og nakonberter sa pagtuo gikan sa kangitngit
unya nagiyahan sila niining kahibulungan nga kahayag. Tinoda Brother pastor Levi. kay dili lang dinhi sa Northern Cebu. Bisan pa sa Biliran diha sa Liti daghang kay mga nakakaplag sa matuuran. Ani ang uban kay nagatukod nagsimbahan sila. Sila lang sig paminaw sa tulumanon dinhi sa radio. Kini si Brother Levi mga higala, alang sa inyong kasayuran, daghan ang wala makakita ninyo aning tawhana. Pero pila na kadekada ning iyang pagpangwali, unya daghan na kaayo ang iyahang na giyahan na rekomendar diha sa tiilan sa Ginoo. Kining purong-purong ni Brother Levi, daghan na ni og mga bituon ha. Daghan na ni bituon. Unya kauban ni Brother John, Karon taon-taon pastor murag ni ato si Brother John karon maabot to. oo. Kanang bugbog BTS Brother Levi. Yun na mo nagtikang. Dugay naabot. Pero maabot gyud sa Brother John. Usa sa imong kanang kauban diri nga epektibo po gayo. Gikan pa sa mga batanon pa mi pastor, magkauban mi unya lagyo ay may kadiyot pero magkauban Magkauban hangtod na po. karon. Oo. Kauban lang gihapon. Ingnon ta lang nga mura na mo bana og asawa ba? Since 1984 pa pastor. Mga ulitaw pagod mo hangtod nga nangaminyo na mo. Nagpakaapo na lang ka. Unya si Brother John naminyo nanganak na lang po pero tandem gyud ni sila mga higalag mga kaigsuonan sa mga pagpangwali, Bible study, bisan pagdebate Brother Levi. Ako lang itig kontak kalabanan niya siya na mo Ikaw siya ma- tigatubang. Ikaw may dicer dahil niya siya mo itig atubang. Oo. So nini nga kabuntagon mga higala, mga kaigsuonan dako namo nga kalipay og pagpasalamat sa Ginoo nga kamo nakig-uban sa atong tulumanon niini nga kabuntagon unya dako pud ang akong kalipay nga sa makausapa nakatultol na po ko diri, nakahapit ko diri mga higalang mga kaigsuonan, bisan man lang sa mubo nga panahon nga ako makig-uban kaninyo dinhi sa atong tulumanon. Okay, daghang salamat pastor. So atong ipadayon no ang pagtunol sa mga labas o mainiton nga mga pagpangumusta sa tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Good morning no diha sa Negros Island, sa Oriental o sa Negros Occidental. Amo mga pinalangga diha mahinigugman tigpaminaw. Nining kabuntagon amo na sad kamo nga gina-welcome sa pagpakiguban sa ato nga naandan nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Unya diri sa Masbate, kalabanan sa Masbate diha mga nag-view nato sa ato nga live no sa Facebook. So good morning labi na diha Silutungan Masbate sa mga nesesaryo family diha. Tanan diha nga naminaw bisan pa si Pastor Rosales diha. So good morning ninyong tanan sa Masbate. O ni Adres Biliran Province, tanan ha mga nagpaminawan labi na sa mga Lagarisa family. O niya tanan diha ang uban nagamit o mga sound system di nato ikamension. Pero kamong tanan gina-welcome karong buntaga sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Diha sab sa probinsya sa Liti. Lebihan kadaghan diha bisan pa diha sa Baybay Liti. Good morning diha ni Brother Sanico diha nga nagtrabaho gini siya sa simbahan sa Catholic Church dito sa Merida pero ning uli na lang ginas ilan biyas trabaho kay gusto siyang mangalagad sa Ginoo. Salamat Brother Sanico. Siyang imong kanunay pagsunod sa ato nga programa. O niya tanan diha nga taga Ormoc, labi na diha sa mga Disor family. Abot ang Ormoc Brother Levi? Kosol dis Ormoc, pastor. Mga radio lang gani gipanggamit dito sa ila. Kusog nis ang radio dito dapita diha sa Matag Obliti, sa Kananga Liti. O niya bisan pa man diha sa Merida, diha sa Palonpon, sa Isidro Liti, sa Isabel Liti. Labi na diya sa Tabango Liti. Good morning lang Brother John Quison diha o sa Timog family. O niya diha sad sa Villaba Liti. Daghan kaayong naminaw diha kay atbang raguni sa Bugo City. O niya atong gina-welcome no labi na sa mga Insenso family diha nga kusog na ilang mga trumpa diha og si Ma'am Gretchen Novila diha sa Kagnukot, Villaba Liti. So diha sa banda sa Liti daghan tag mga
kaigsunan diha mga kahigalaan nga nakaalagad si Ginoo, pinaagis lang kanunay ang pagsunod, no, ug wa na napugni ang pagtandog sa balaan nga espiritu, diha silang makasing-kasing. So thank you kayo. Bisan tuod ug wa kay ta kahibalag nila diha Brother John, brother Pastor Lauron, pero maabot rin time nga magkahibalag ras mga kaigsunan nato diha. O niya diri sad sa dinhi sa Camotes Island, Lanog Pulis Camotes Island, mga nagpaminaw ang uban diha, pinaagi sa radio, ang uban sa live nato sa Facebook. O nanay nagpalanog diag trumpa, Pastor, na sa lower kagkagan si Brother Tato Sotelo. Duha na ka trumpa ang iyang palanugon panahon sa programa. So tanan nga taga Camotes Island, diya San Francisco, ug uban pa dihang mga dapit, amo kamong gina-welcome karong buntaga sa tulumanon sa kini ang maayong balita. By the way, Brother Pastor, Libby, kanang alang sa atong mga kaigsuonan diha sa Islas Camotes, dunay atong moabot nga wali diha kauban ni Pastor Jomar karong bulan sa Marso, no? Diha sa distrito ni Pastor Oristela. Magkita ta diha mga usa ka semana ta diha, mag-uban ta alang sa ato nga pagwali. Ako di nga pumustahon, Brother Libby, kadali lang kining ni diri sa ako ang Facebook page, si Beth Piscalia. Good morning. Kinrak Defender. Good morning, Pastor. Watching from Balutakay, Hagunoy, Davao del Sur. Okay? Davao del Sur ni si Kinrik Defender. Onya Christian Indona. Good morning, Pastor, from Libo SDA Church. Okay? And then walay okay, ang kaganihan ni wala kunoy audio ang imuhang microphone. But anyway, sa tanan nako nga mga sumusunod sa ako nga Facebook page, mga higala, mga kaigsunan, maayong buntag, Brother Libby. okay, padayon ta higala nga to sa dano. Diha sad sa Islas Bantayan, Pastor, diha sa Madridejos, daghang kay ta mga suki nga tigpaminaw ato mga kaigsunan diha. O niya diha pod sa Bantayan, ato ganing pasalamatan si Brother William Tadlas nga iya ginang pakusgan yang sound system diha. Nya naa say ato sad nga nahibag nga higala naa sa Sirkulo Tikad. Si Brother Cotijo nakabisita ko silang panimalay, dili pa na sila SD, awa ko kahibaw og karon Adventista na ba sila. Iya ginang gigamit, gidedicate gina iyang sound system para sa tong programa. Kada adlaw gina. Onya doap dito pod sa Islas Lipayran, tuapod kang Brother Lucernas. So maayong buntag nos taga Lipayran, onya dias doong sa Butigis sa Silagon, onya diri sad sa Santa Fe diha sa NHA, sa National Housing Authority. Napod si Brother Jeremiah Humula diha. Onya diya sa Ukoy, Santa Fe, kang Brother Lot Villabrilil. Lanog-lanog po na iyang sound system diha. So dihan dapitas sa Bantayan, hilabihan kadaghan diha ka nagsunod og nagmonitor kanunay sa ato nga programa, no? Mayong buntag ninyo, o niya manghinaot mi nga mag-uban-uban tarong buntaga sa atong naandan nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Nya good morning sa diha sa taga-isla sa Hilantagaan og tanan taga-islas kinatarkan, Pastor, kay daga ubay-ubay diha kinatarkan nga. Okay, atbang ra manggod kayo. Lanog kay ni didto kay dinis. Kayo. Dool kalabanan gamit nila ang mga radio ragyod kay hilabihan katinaw labi na nga sa pagkakaron nato lang mga pipila ka semana napakusga na ang DYCM. Nabalik na ang kadtong transmitter nga nasunog sa una. So karon lanog-lanog layo-layo nagyog abutan sa unang medyo mukarap-karap og jutay sa mga distansya nga lugar, pero karon perti ng tinaw na kaayo Tinaw silang mga dapit. So atong pasalamatan ang management sa DYCM nga nailag yung na maayo ang paghatag serbisyo ngadto. Importante manggod, Brother Libby, nga kini bitawng ang katinaw bitaw sa atong pagsulti, mahatod gyud ni ngadto sa atong tigpaminaw aron to nga masabtan gyud nila, unya masubay gyud nila kung unsay atong gi presentar dinhi sa entablado sa kahanginan mga higala
og mga kaigsuonan. Ni ay atong pangumustahon. Okay, good morning Pastor. Jisrael Paras. On Donard Lajon. Good morning Pastor, watching from Sindangan, Brother Libby. Sindangan. Sindangan, Zamboanga del Norte. O niya, ni ay Langyaw, ha? Nga naminaw karon. Tuwa din is Langyaw, dili ni siya Langyaw. Pilipino ni siya. Si Irish Zanberg Antonio. Good morning, Pastor, watching from the Netherlands. Okay? Gikan sa Netherlands. Okay? Kini di ay si Jisrael Paras Taragwa from Prosperidad, Agusan. Okay? Agusan del Sur, sa Agusan Mindanao. del Norte ba ni? Oo. So, good morning kapaglaom Jisrael Taragwa. O diha di sa Tikad, Bantayan Island, Brother Libby. Oo. Diha sa sirkulo naa sila si Ma'am Yuli. Ma'am Yuli Gobi na Gobi. minaw karon. Ato na mga suod, Pastor. Oo. Unya dito sa Baod naa sila si Lisa. Mga Cordoba family Cordoba dito. family, sila Sister Sita nagapaminaw karon. Unya si Ma'am Irlinda Si apelido na niya ron kay Murag. Santillan. Santillan, no? Kahibaw ko nga naminaw ron sila. Kay kini magon ang adlawng Domingo, Brother Libby, panahon man guni nga manglaba o niya kay siguro karon ang uban gidug kanila sa kanang ilang pagpamahaw. Kay kining Domingo dili man gud ta busy nga magdali ta mo adto sa opisina uban pa nga trabaho, no? Alang sa kadtong nagtrabaho og sugod Lunes, ang adlawng Domingo ang uban mo adto didto sa dagat magpahaw pahiyahay. sa kanang kalaay og kanang mo hanggab og presko nga hangin dito sa dagat. So kaninyong tanan nga kung asan mo muna himutang karon, maayong buntag kaninyo og maayong pagpamahaw, Brother Libby. Okay. Ato sa ning tagdon kadiyot, no? Sili pa ta mapadayon sa pagpangumusta kaninyo. Tagdon taning nakita nato sa screen, Pastor. Okay. Okay, niya si Joanne Dale Sarol. Kan Island. Good morning diha sa taga Kinatarkan. Niya pod si Sister Chari de la Cruz Nugas, silingan na mo ni Pastor Sumabuli. Aha. Good morning ninyo, duha diha angkol. Naminaw na sad mi diri sa inyo nga program. Oy, Thank you kayo, Sister pagpaminaw. Chari. Anya niya pod si John, good morning. Anya niya pod si Ma'am Bernice Fernandez Adams, Tonis, Florida, Pastor. Ato sa Florida. Tas Florida. Oy, good morning. Good evening diha, Bernice. Ingon siya din good morning, Pastor, and Kuya Libby. God bless sa ato ang programa. So, God bless also, Ma'am. Okay, ayo diha, nice ha. Anya niya po si Ma'am Gay Charis Lopez. Good morning, Pastor Libby Lauron o Brother Libby. Okay, good morning, Ma'am. Anya niya po si Brother Elvis Peritos. Oh, Brother Elvis sa San Remigio. San Remigio, Elder San Remigio. Brad Parilib, ipangumusta ko diha sa atong gwapo nga pastor. Pastor Limi Lauron. Nindot kay nakahapit siya diha aron makapamati sabta sa iyang mga mensahe og sa nagtan-aw niining programaha. Okay. Okay, diya po Jake Sumalinog. Salamat sa pag-pray, Brother Jake, sa kuani Dumaguete City. Nukadis Dumaguete. Salamat kayo. So, padayon tahigala, among itunol ang mga pangumusta dinhi sa mainland Cebu. Kutob sa naabot dinhi. Diabot ni dito, brother, dito, Pastor, sa Magsaysay, Balanban. Yes, mga kabukiran. Balanban. Okay. Kaya na mag-ebidensya na may na Adventista dito, mga born again, mga Latayada family nga na member diya sa naanaron sa Balanban. Nag-contact nagsige na ito ni Tigpaminaw, lanog daw itong programa dito sa mga kabukiran. So atong gina-welcome no ang mga kahigalaan nato diya sa Magsaysay, Balanban. O niya dos mga kabukiran sa Asturias, diya sa Tuburan, galanog-lanog na atong programa. O niya diya sa Taboy Lansad atong gipangumusta si Brother Bob di ay rituya. Always okay. nang magsunod sab diya sa Mangga
Mangga Tuburan. Sa Ma- tuburan, oh. maayong buntag Kuya Bob. May buntag diya dong ba, uban sa imong family. O niya diha sa Tabuilan, mga mahinay family diya, good morning. O niya ngadto sa mga kaigsunan nato diya sa Kalumbangan, diya sa Dalid, niya bisan pa man diya sa Gimpilakan. O niya naasad tayo mga kaigsunan diya nga nakaalagan sa Ginoo Pastor pinaagi sa atong programa. Atong gipangumusta si Brother Maning Masbang. Good morning, Brother Maning. Naapod si Brother Pipi Orsabia. Nga mga kuan sa niya, product po ni sa atong programa. O niya ngadto sa atong mga kaigsunan diha sa San Jose, Bourbon. Halos na diha mga product sa programa. Pamilya nila ni Brother Amay Pitugo, whole family gina. O niya ng Brother Rodrigo Villamor. So tanan ninyo dihang naminaw karon sa San Jose, gina-welcome nato sa atong programa sa Kini ang Maayong Balita. Nya good morning sa mga tirana diay family diya nga always naminaw, mga pikit-pikit family. Nya diya sa Calabira sad sa Bourbon, nasa tayo mga kaplag sa kamatuuran diya, mga kaigsunan nato nga always nga paminaw sa makabukiran. Diya sa Bundok Bourbon diya, good morning sa mga Orsal diya family og mga Murillo family, tanan diya nga naminaw og mga newly baptized members na kanunay nagpaminaw sa programa atong gina-welcome. O niya mga suki nato nga tigpaminaw diri sad sa Tabugon, no? Mayong buntag sa tanang taga Tabugon. Niya good morning sad lambad anila ni Sister Remy Montiliano nga kanhi po na Pastor GMC. Aha. O niya nakakaplag pos kamatuoran, karon kauban na nato. O niya na yung mga born again diya, sila Sister Dilma Ando, whole family na. So good morning yung tanan, no, taga Tabugon, atong gina-welcome karong buntaga. O niya diya sa Managasi, Tabugon, good morning sa tanan diya nga nagsunod. Labi na diya sa mga Nano family. O niya nasa diya si Sister Eremia Soliano nga di pasada siya dugay, nga nabaptize nga nimbutho po na sa nga church. Amtong na siya, o niya nimbutho siya tungod kay wa niya napugni ang kamaturan na nagsilaob diya siyang kasing-kasing pastor. Amen. O niya ngadto sa mga Ilarcosag, mga Rumagos family diha sa Managasi. O niya mga Jordan family diha sa Lamak. Diha sa Kadwawan sab, atong gipasalamatan si Brother Bean Istor sa iyang sound system. O niya diri pod sa Kadwawan Seventh-day Adventist Church, napuntay trompa diha pastor nga giamuntar. Ni ato sang pasalamatan. Lanog po dron dito ang Oh. atong Sibya. Tinuod na diya sa Kadwawan. Oo. Ani atong pasalamatan si Sister Marites Paraiso. Uban siyang bana nga mao'y caretaker diya o niya mao say operator sa sound system sa matag programa nato din hino. So mga kahigalaan kaigsoon nato sa Kadwawan, kamong tanan amo nga gina-welcome. Nya good morning di ay nila ni Brother Jomel Rosasinia. Okay. Brother Joel Rosasinya. Naa sa Eden. Sa Eden. Oh, Okay. na diya ang daghan taga Eden nga maminaw sa ato nga programa. O niya mga Arogan. arogan, Sitio Eden. gitawag nga nag-Eden kay katong mga retired kwan pastor gikan sa anak sila ng kan Muyo. Cebu City, sa academy. Na diya nagpundok kay sila diya. So maminaw na sila kanunay sa programa, so atong gina-welcome ang tanan taga Eden og tanan nga taga Kadwawan. Ani na Brother Alvin Risoor diya. Good morning. O niya sa diri sadta sa Libho, duha gina ka mga sound system diya naglanog-lanog pastor. Kang Sister Linda Kamay, kaila sino kang Sister Linda? Okay, si Nanay Linda. Nga. Oy, good morning Nanay Linda. Nanay home division gid diha sa Libho. Taga Libho na diha nag home division sa ilang panimalay. Nya lanog na yan trumpa diha. Nya plus pag yun si Brother Nelson Bersero. Dunay duha ka trumpa diha na sa Little Hills. Ay labihan lanuga ana. Abot sa Kadwawan, abot sa Mabuli, abot padris kanagahan ang iyang tingog sa trompa. Labi na buntag sayo. Kanabang Mingaw, Brother Libby ba? Mga naikanay pastor sa bako niya. Dapat yun sa top yun sa bukid ang ilang balay. Plus kayo. Maingon ta, Brother Libby, nga ang kinibang atong mga kaigsuunan ba, mga kaigalaan nga kugi bitaw kaayong nagmuntar po sa ilang mga trumpa o mga sound system. Kay paran la pastor kay mura po sila kuno nag-crusade. Mura po sila og nag-crusade niya. Oo. Dili gyud mahimong kawang ang ilang pagmuntar
matag karon ug unya Brother Libby kay mutultol naman lang sila og sa oras og istasyonan unya inig Domingo o panahon sa gabi Oo. alas 6 i-on na lang nila so wala na diretso na Oh, wala tinuod na. dagang hago unya nakagasto ra ka usa pero nahimong kabahin sa kining dako nato nga bulahaton sa pagsangyaw sa maayo nga balita. Daghang salamat ninyo mga kaigsunan gikan sa Biliran, Leyte, dinis probinsya Cebu, probinsya sa Negros sa inyong mga kahimanan o mga kaning resources alang sa pagmantala sa maayong balita ang Dios magpanalangin kaninyong tanan sa inyong kakugi Brother Libby. O niya ba na siya bago nga nabaptize diya sa Libo, Pastor, nga tigpaminos ng programa si Sister Valentina Baga nga lipay gina siya yan ang gamit yan dako nga Bluetooth. Maayong buntag Sister Lina. O niya Diyos mabuli ato mga silingan sad. Gahapon dito sa admin silang Brother Eric Sinoy. Kay nagamuntar ko atong iyang sound system bagong gipalit kay nagpalit gid siya gibaligya ang kanding kay palit siya kay iyang palanugon iyang ipabati ang pulong sa Ginoo diya siyang masilingan. Salamat kay Brother Eric Sinoy uban sa mga silingan nato diya nga nagapaminaw sa ato nga tulumanon karong buntaga gina-welcome mo namo nini nga programa. Unya diri punta sa diri punta sa Kanagahan, Pastor. Ay bag-o na to nga church diya anak mo na sa kadwawan. Bag-o lang gid nga Pagpura na siya kanang kaganahan Kanagahan. kanagahan. Pero luyo na sa kadawan kay naibukid diya luyo ana kay sa Libaong diha napita. Sakop pa na siya sa lungsod sa San Remigio na. San Remigio na. Sakop na sa lungsod sa San Remigio. Unya gani temporary pa na ilang church karon pero naluti sila diha nga tukuranan og simbahan. Unya naanay mga sound system diha na duha ka mga sound system nga nagtingog karon mga lanog kay na mga trompa ginang gamit kang Brother Bernie Katakis. Unya nasa newly baptized member na to nga duha po na ka trompa gigamit. Dire po dapit sa Sapanggamay sila si Brother Ani Priscilias. So mga silingan diha karong namati karong buntaga amo kamong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya diri ta banda sa Kinawahan, maayong buntag sa Kinawahan, diya sa Tambungon. O niya ato makaigsunan, makaigalaan diha, o niya atong pahibalo ang mga kaigsunan to sa Tambungon, makaigalaan nato nga kon pananglit adto natay problema sa atong motor, ay mo kalimot higala. Doolan ninyo ang Advent Motor Parts na naatbang sa public market sa Tambungon, kilid jud sa highway. Gipanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Florida o Brother Remy Sigarino. Maabli na sila gikan sa adlong Domingo, kutob sa adlong Bernes. O niya mga taga Anapog na ito makisunan kay Galandia. Good morning. O niya dirisad sa diris Kamansalis, bag-oso na nga church Kamansalis. Ato din ipangumusta ang ato diha nga amigo kay si Brother George Luna, mga Negro family diha. Tanan nga to Kamansilis, welcome. Unya sila Brother Elvis Peritos Jasmani usab. Good morning Brother Elvis, mga Peritos family diha. Atong gina-welcome tanan nga taga Sanrim nga naminaw karon. Welcome sa ato nga programa. Unya des argawanon. Kay daghanan naton tigpaminaw diha mga Larga family. Unya sila Doktora Ruda Likigan Larga, mayong buntag no. Mga Layon family, ngadto sa mga Kabatanya dia family, welcome mga Ansiano family. Ani ato sang gipahinumduman ato makahigala din sa norte nga kun doon natay mga okasyon mahigala birthday o uban pang mga okasyon ay mo kalimot diha mo pagkuha og tubig sa Advent drops nga naa sa lanaw nahimutang ang ilang tubigan no nindot na presko o niya lindot og lami ang ilang tubig. Anya sila na ang nagmanage na sila si Marlene Canales o sila si Brother Arnel Anciano. Okay no atong mga kahigalaan sa diha sa Maya. Good morning sa mga Dihito family. Good morning, Brother Dini. Wa man naabot si Brother John, basi gitugnaw to kayo.
kalimoto o kuan kay katanday siguro to. May buntag diya sa taga Maya no, ng Brother Isaw Dihito, mga Punay family, mayong buntag. Ngadtos mga Miralles family diya sa Lanao. Atong tanan nga mga pads, mga mads diya sa Bantayan, o niya atong mga brad o mga sis, tanan diya kaninyo ato nga gina-welcome sa atong programa. O niya atong gina-welcome diya kanunay gina nga maminaw o maglantaw sa si Brother Doming Bunokan. So, good morning, Brother Doming, oban sa imong tibok family. O niya, tanan nato matigpaminaw diya sa Nazareth, diya sa Paypay, bisan pa man diri sa Midilin. Always, Dang lungsod, Brother Libby. dang lungsod. Last Brother Edwin Golimas, always gina. Wanay pang iyang radio diya. Mga De La Cruz family diya, good morning. Mga Langido family, mga Cinco family diya. Kanya di sa na to kalimtan pag pangumusta si Municipal Councilor Raymond Olivar. Oba ni Attorney Olivar, ang iyang mises. So, may buntag, no? Konsehal. O niya, ngadto ng Brother Alex Cañada diya sa Lamintak. Nila ni Brother Felipe Solira, mga converted di sa radio. Niya, tanan na itong tigpaminaw sa 108 Midillion. Ato siyang pasalamatan si Brother Terbo Pabadura, siyang trumpa po diha. Nga maglanog-lanog. Si Kang Brother Terbo. Naapod. O niya, mga malinaw family. Atong gipangumusta. O niya, mga tigpaminaw sa nato dinis Bugo City, diin himutang kining lanog nga station ang DYCM FM. O niya, ato din siyang pasalamatan, Pastor, ang Riverside FM Cebu. Dito nahimutang sa Hinatilan, nga always kina nga ilang i-hook up ang ato nga programa dinhi. So maabot ta dito sa South Cebu, ngadto sa mga bahin diya sa Negros nga maabot sa 93.2. Kanunay gina sila nga mag-hook up sa ato nga programa uban sa tabang ni Pastor Joel Tirana. So good morning yung tanan diya sa South Cebu nga naminaw karon og naglantaw sa ato nga programa. O niya ito din gipangumusta no ang mga tigpaminaw diya sa Binabag, labi na diya sa mga Bianay family, mga pamilyas, mga Bersero, mga Olingay family nga always nagasunod. Welcome sa atong programa. O niya ngadto ni retired Scout Ranger Isagane Aratzia. Kini po, Pastor, di pala sa nidugay nga na SDA. Tigpaminaw ni sa ato nga programa. O niya karon siya church member ni naa sa Kabangkalan SD Church, just Malingin Dapit. Salamat sa Ginoo, Brother Libby. Kanya iya ginang gidedicate pod iyang sound system. Iya ginang pakusgan kada programa na to. Aron makadungog daw ang iyang mga silingan, makashare siya sa pulong si Ginoo. Amen. No, ngadtos mga Bisabilia family diya sa Baas, mga Derde family diya sa Dakit atong gina-welcome. Kanya mga Hamawas family, good morning diya sa Guadalupe, ngadtos nila ni Pastor Hill Edoliberio o siyang family. Good morning, Pastor. Ni Brother Barley Baldosa, Brother Edsel Disma dia, good morning, iyang family. Tanan nga taga Guadalupe o tanan taga Tagasa. Labi na sa mga church member dia sa Tagasa, Marangog, atong gina-welcome na karong kabuntagon. O niya dirita sa Nailon, pero daghanan itong tigpaminaw sa Nailon, diya sa Upper Nailon, labi na diya sa mga Lipon family, good morning. O niya ngadto sa mga pamilya sa mga Bulambaw, pamilya sa mga Rituya, mga Nailon family, niya good morning sa mga Mulihon family o mga Hilig family. Mga Fernandez family, tanan diha sa Nailon, diha sa Gairan, sa Engineer Ernie Catayas, yung family, mayong buntag niyong tanan. O niya, ato sa dieng pasalamatan karong buntaga ang Icons Optical Clinic. Kamuhigala kung doon na mo ay problema sa inyong pananaw, ayaw mong kalimot. Doolan ninyo ang Icons Optical Clinic. Naana nahimutang dinhi sa Bugo City. Kadtong atbang, katong karaan nga landbank sa Bugo, atbang ana makita nimong Icons Optical Clinic. Kanya na sila branch sa San Remigio atbang sa Prince kilid sa highway. Kanya at the same time siya pod ang nagdumala karon sa kadtong karaan nga optical Risbugo ang Biraki Lubitania Optical Clinic. Ang
nag-iyan ini mao si Dr. Konkon Lobitania o niya abli na sila ikan sa adlawng Domingo hantod sa adlawng Biyernes alas 9 buntag hantod sa 5:30 sa hapon. So ay mo kalimot doolan yung higala. O niya mga kaigsunan na to ni Bugo City, mga kahigalaan na to nga always nagsunod. Labi na diha sa mga Andrino family diha sa Dakit Bugo. Atong gipangumusta no mga nakaalagad pero sa Ginoo tungod sa ato sad nga tulumanon o niya mga daghan din sa Bugo City pastor nga mga nakakaplag sa kamatuoran pinaagi sa ilang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Tinuod na Brother Libby kay daghan kayog mga sugilanon nga atong nasayran katingalahan ba kanang tulungan kay ilang mga kaagi bitaw mga pinalangga nga mga tigpaminaw nga pinaagi lang sa tingog sa radyo, no? Dili importante nga muadto si Brother Libby sa ilang panimalay aron sa pagtultol gyud matag adlaw o matag simana kundi nagsunod lang sila dinhi sa atong tulumanon sa ang maayong balita o sila nakasabot Brother Libby, nakakaplag sila sa kamatuoran o mao lagi na sama sa atong giingon kaganiha daghan na og ubay-ubay na nga mga kaigsuonan nato nga nangalagad sa Ginoo karon gumikan og bunga kini sa atong programa dinhi sa DYCM kini ang maayong balita. Kinigod nga programa sa radyo pastor kung tipuno nimo ang tanang namati kada programa Perting daghana. pili maarang sa usa ka dako nga kolisyum. Mo bitaw Brother Living nga Dako pa nis mga major airport nga ginahimo. correct. Mo bitaw nga ang atong mga kaigsuonan, mga kahigalaan nga naaron diha nagplaster sa inyong mga sound system. Dako kaayo na siya namo nga pagpasalamat dinhi sa radyo nga mao'y nangulo nga pinaagi sa inyong initiative, inyong kakugi, dili lang kay kamura ang makadungog kundi kutob sa maabot sa tingog kun ang trumpa Brother Libby nag-umbaw ngadto sa baybay ang nanginhas na nagat na masol magpakadungog sa tingog karong buntaga. O tinuod na kay kadtong mga tuas dagat baka dungog kay mingaw gug kayo labi na og walay balod pastor. Oh. Tin-aw kay paminaw nila to sa laod ang ato nga programa. Og kung atong hunahon mga kaigsuonan og mga pinangga kong mga kaigalaan katong giingon ni Brother Libby ba nga kung atong pundukon ang naminaw karon dili masud sa usa ka gymnasium ingon ana kadaghan unya hunahuna lang hunahuna ang mga higala mga kaigsuonan kami niya sa istasyonan kamo diha wala na ta magkinahanglan Brother Libby nga hakuton ang mga tao. Tinuod na. Wa na ta magkinahanglan og permiso aron nga mosibya ta maghimo og krusada diha sa Katilingban. Wa na ta magkinahanglan nga kanang mumuntar ta sa atong mga sound system, maghakot tag mga bangko unya mohangyo tag mga kaigsuonan nga mo tabang sa trabaho. Kami lang duha ni Brother Libby diri sa istasyonan unya kamo diha sa inyong panimalay daghan kaayong nakapaminaw mga kaigsuonan og mga kaigalaan. Mao na nga kinasingkasing gyud namo nga pagpasalamat dihang ninyong tanan sa inyong makugihon nga paghimo pagmuntar sa inyong mga kahimanan diha sa inyong balay aron mapalanog ug mahatod kining kamatuoran og mensahe diha sa mga katawhan, mga kaigalaan ug inyong mga kasilinganan. Manang atong pasalamatan pastor ang mga kaigsunan nga gitandog ilang kasing-kasing nga nagapadayon sila sa pagsuportar sa buluhaton sa Ginoo sa pagsibyas pulong sa Ginoo sa kahanginan. Kay pinaagi ni nga programa daghan nga makatawhan nga mapasidan-an. Og nining katapos sa mga adlaw ang ginuray mahibalo sa iyang plano nga kining mga katawhan nga nagapamati karong buntaga magapangalagad nganha sa Ginoo. Gawas Brother Libby nga sila makasabot sa kamatuoran kay ato man ang isulti dinhi ang ug unsay kamatuoran sumala o pinasikat sa balaang kasulatan matinawan pud sila sa mga isyu nga naglimin diha silang hunahuna bitaw kanang mga pangutana ba ilang ipadala dinhi nga mahatagan og katinawan masubay ug masabtan gyud nila nganong ingon ini ingon ana ang atong pagtuo
diha subay sa Biblia ug pulong sa Ginoo. Oh, dinhi sa atong programa pastor, wala gyud tay giandam nga topic nga iwali. Ang ato diri kamoy ning hatag og topic namo. Kay mga pangutana nga inyong ipadala dinhi. Oo. Amo na nga ipasabot og ayo. Mo na ni ato nga sit up sa atong programa dinhi sa kini ang Maayong Balita. So ako sa ding basahon ni pastor ang mga Okay, sige. nahidugang nagtan-aw. Okay, si Sister Leah Muñez sa Manila ni. Kuan po ni, usanis mga pioneer nga nakabig sa programa dinhi pastor. Tagalog pala. Oh, ani dinhi sa tuag ni Bugo City ni Bugo. Tunas Manila karon. Tonas Manila. Oh, mga karaan ni nga kuan ni siya kanang INC. Okay. Oh, na kaalagan si Ginoo. Katingalahan kay Brother Levi, no? Oo. Basta maminaw lang bitaw ang tao, Oo. kung hikapon sa Espiritu Santo, makasabot gyud sila. Ang ilagong pamagis na pastor sa wa pa mi magkamit. Pagkamit na mo usog ang experience siya, gikuha niyang mga notebook niya, daghang notebook niya. Iyang mga notes. Okay. Ang pangutana nga tubagon din yan ang isuwat og ang mga tubag sa pangutana, mga bersikulo nga atong ihatag isuwat niya. Ingon siya, kami brad, wa nga man gimi tudloe kung unsaon pag-ukab Biblia, Biblia. Pero gitagaan mig Biblia sa among silingan sa una, diha na ginagibutang namo sa butanganan, wa gyud na basaha. Siya pasalamat mig dako, brad, dinhira mi nakakat-on sa pag-ukab sa Biblia sa pagpaminaw namog sige sa inyong programa. Kaniya ang ilang gibuhat pastor, inig kahuman sa programa, ilan ang paningkamutan yun og pangita kung asan dapitas Ilang Biblia tunan. ilang tunan. Kanya naamang yun, tingala sila nga ang mga bersikulo nga among ihatag, ang mga tubag naamang yun sa Biblia. Hangtod nga gikontak ni gibistaan na mo sa ilang panimalay o niya kaloys Ginoo, nakahimog sa pagpangalagad sa gani ang iyang mister patay na pero namatay gyud nga usa ka tawo nga nag-alagad sa Ginoo. Amen. Tonas Manila niya ang mensahe, mayong buntag pastor og pads live. Pastor, may suod nga amigo sa akong bata. Iyang classmate nag-eskwela sa Villaba, Lauron, iya apelyido. Taga diha sa Bantayan Manguro to, iya lugar. Kalimot lang ko sa pangalan. Parinti na ko na, Brother Levi, basta Lauron. Oh, Lauron. Niya post Brother Rufino Moreno. Kuan po niya siya, pastor. Bago ni Adventist. Okay. Puwahan ni, kubla ni. Pero okay. wa kaasir iyang pakubol sa puong sa Ginoo. Nadutlan ni sa puong sa Ginoo. Anya, ba nag-asawa gini sila karon na Adventist. Amen. Niya po si Brother Leonidas Sumalinog. Mayong buntag mga igsoon. So good morning. Niya po si Richard Burden Villarde. Mayong buntag mga kapaglaom gikan diri sa Toronto. Toronto, Canada. Canada. Okay, mayong gabi diha sa Toronto, Canada. Niya po si Via Walids or Iba Dilaw. Good morning mga brother sa Manila po ni. Niya po si Brother Ronilo Itang, tuwa po ni sa Saudi Arabia pastor. Okay. Na always gini siya familiar na ko na si Brother Itang. Ingon din maayong buntag kaninyo Brother John, Kuya Libby og Pastor Limuel. Maingon sab sa mga kaigsunan tigpaminaw og sa mga nagbiyo nini nga programa sa kini ang Maayong Balita. God bless sa tanan. Maayong buntag diha sa Saudi ni siya, no? Si Saudi Brother Ronilo. Arabia. Karong orasa kadlawon paron dito sa ilaha. Siguro. Oo. Kini si Brother Ronilo pastor, wala pa gini siya nabaptize sa SDA. Na himong blessing ang katong panahon sa pandemic, paminaw siya sige sa programa, pero taga Bugo City din siya. Okay. Kanya karon kuan matinumanon kay siyang nag-alagad sige no gani. Amen. Kanunay siyang magpada diri sa ato og kanang para sa iyang tithes and offering. Tuman na gyud siya. Salamat kaayo. Matinumanon siya sa Ginoo. Salamat kaayo. Pero magod nako na siya mabantayan sa social media diha sa Facebook. Niya mangumusta po na siya kanang katong panahon nga naa pa ko dito sa Cebu City dito sa Miller Church. Tigbiyo na siya dito. Movie na siya dito niya maagian na mo na iyang ngalan pirmi.
Anya ingon din lain lagi pod imo kauban Brad. Pasalamatan nato ang manager gini sa Hope Channel sa Cebu. Si Pastor Limuel Lauron, pasalamatan nato yung presensya nga nakabisita gid siya, nakaagi siya diri pero ang iyang tuyo adto ni siya paingog dadbantayan kadunay service dito sa patay. Oo. Pero agianan man yan daw siya, murag maikog tayo siya nga mula lahos gani mohapit dinhi. So pasalamatan nato. Anya pod si G. Marie Kalapuan. Salamat po sa gisend mong mga heart o kamot ka nag-pray. So thank you kayo. Nanukad po ni sa Saudi Arabia gihapon. Salamat kayo Sister G. Marie. O ni ato ning lantaon ang pikas nga screen alang sa mga okay. Sana to? Di ay ako diri Brother Libby. Siya pasal. Mayong gabi diha kapag laom linet naa ni siya sa Amerika unya kanunay ni siya makit-an nako Brother Libby. Friend mi ani sa Facebook kini si Lyneth RN. So maayong gabi si Jumel Arsenal matud pa niya mayong buntag. Wala si Kuya John. Gitugnaw siguro. Posible gyud gitugnaw to, ano? Kay ang panahon nato karon mga higala diri sa norte nga bahin sa Cebu, medyo landong unya unsa nang orasa karon, no? Alas 8:20 pasado na. Oo. Unya niya si Ilan Bistil Campuridondo. Okay? God bless. Unya ni ay naminaw na to gikan sa Bantayan Island si Edwin Iscario. Good morning Brad Libby ug Pastor Limuel Lauron. Watching from Bantayan Island sa akong yutang na tawhan. Maayong buntag pastor ug sa tanan. God bless us all. Gikan kang Ranyula Limuel. Unya gikan kang Jared Narca. Maayong buntag pastor Lauron watching from Apas Lahog. Okay? Mao ni ang nakabintaha Brother Libby kay kining social media pareha aning radyo bisan og asa maabot kutob sa kanang maabot sa ato nga sibya sa ato nga signal makadungog mao pod sa social media tibuok kalibutan makakita mga higala mga kaigsuonan sa ato nga programa Brother Libby. Okay, ato ning tan-awon mga nag-send og heart karon. Niya si Brother Edwin Iscario, J. Charis Lopez, Evangelist Mike Rivera, ani sa South Cebu na sign. O niya si Ivan Raico, Eva Dilao, Felix Gallego, Ray Discarten Disabilie, Linabog Munchadora Nas, Lane of Keria, Joan Del Sarol, G. Marie Kalapuan, Lowell Nodalo Estrera, William Eddy, Merifel Vargas, G. Sotoni Buok, Jimboy Idar, kapatid na Michelle, John G. Merced, Chari de la Cruz Nugas, Corazon Anunar, o Grison Dilao. Mao ni ang manag-send og heart. Ori ang arita sa mga pipila nga nag-like sa ato nga programa. Niya sila si Brother Ronilo Itang, Rufino Moreno, Jubilin Idar Disabilie, Abner Dualio, o niya Giovanni Inganyo Bayo, Aria Katamko Alburo, o Jex Somalinog. Okay, mupadayon tahigala nga tusunahan, no? Sa dili pata mubasa sa pangutana pastor nga atong tagdon karon. So, hangyoon kay ikaw nga ikaw mong opening prayer. Okay, mga higalag, mga kaigsuonan sa kahanginan o sa Facebook, akong hangyoon kamo sa pagduko sa inyong mga ulo, magampo kitang tanan, among dalampanan og dalaygon nga Dios nining takna sa kabuntagon, amo ikaw ang gidayeg og gipasalamatan sa kalagsik ug may panglawas nga among naangkon. Salamat ning lain nga semana nga miabot kanamo nga makahimo kami sa among mga buluhaton ug among kapangakuhan. Ginoo nining orasa ako nag-ampo alang sa tanan nga mga tigpaminaw nga nakig-uban karon nining programa ang maayong balita sa radyo o diha sa social media
hinaot nga ikaw magapakamaayo kanila, tanduga usab ang ilang kinabuhi. Panalangini sila sama sa imong pag-uban sa imong mga katawhan sa una, karon og hangtod sa walay katapusan. Ako nagampo o Dios nga ikaw magsustento kanila uban ang material nga panalangin ug labaw sa tanan, panalangin diha sa espiritu nga sila magatubo kauban namo nga maandam kami ni anang adlaw sa imong pagpadayag. Ayaw itugot nga dunay bisan usa nga membro sa among pamilya nga mawala og dili maluwas apan kami nagahandom nga mahidangat kami ni anang kinabuhing walay katapusan langiton nga puloy-anan nga imong giandam sa tanan. Magpanalangin ka kang Brother Libby, kang Brother John nga maoy nagadumala ni ining nga programa. Imo silang hatagan sa maayong panglawas, kalantip ug maayong nga nahuna nga ilang magamit alang sa pagpahat sa maayong balita ngadto sa mga katawhan nga wala pa sa kamatuoran. Kining tanan o Dios among gipangayo ug panalangini kining sibyaanan nga magapadayon sa sangyaw o paglabay sa mensahe diha man sa katilingban, diha man sa politika ug uban pa nga natad sa negosyo o relihiyoso nga mga programa aron daghan ang mga katawhan mapanalanginan usab. Kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan nga madawat pinaagi sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen. Okay, muadto na ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana, pero ako sa nibason nalimtan ako nigtan-aw ning ako nga keypad. Niya si Fredo Pobadora kani di Senior Prince Radio Pastor nga bag-o lang jud ning nabotismoan, mga pipila pa lang kabulan ni Bugora ni. Brad, good morning Brad. Og kang pastor naay nangutana og hain ang impierno. Nangutana Wilfredo Pobadora si ato lang tagaan niya panahon Brother Wilfredo tungod kay namay ato nga gigahin nga panahon atong pangutana nga maoy ato nga tubagon karon nga kabuntagon. Okay, niapod si Feli Disor sa Dolores Ormoc City. Pasalamat jud mi sa tanan nag-sponsor kuya nga matukuran mi og simbahan diri medyo duol na sa amo. Pasalamat mi ni Pastor Gisrael pinaagi usab sa iyang paningkamot. Okay, wa pa man ni simbahan pastor kay bag-o ra man ni na Adventist sila sa atong programa. Si Pastor Gisrael Lucero. Ambot dos usay apelyido ni Gisrael ra mga ibutan diri. Okay, ni pa itong tanawon Kuya Libby, pasalamat jud mi sa Dios sa iyang tabang na human nagyod ang among simbahan diri sa Barangay Dolores, lugar na gyud amo nga pagsimba. Salamat. Okay, salamat po kaayo. Onya ni pa itong tanawon maayong buntag aninyo diha sa station Kuya Libby og sa tanang naminaw karon, paki-greet ko sa among pastor si Pastor Gisrael og sa iyang pamilya og sa tanan nga kaigsunan diri. Salamat. Niya may sambuntag diha sa mabuli di ay nila ni Tutron Ilanan o uban ni Mulo, no? Dili ni sila mga Adventist pastor pero nagamit og mga sound system para nga mapalanog sad ang pulong sa Ginoo ngadto sila masilingan. Salamat kayo. Niya may buntag ng tanan diha sa mabuli. Okay, dito magdugay ato ning basahon pastor ang pangutana. Brother Libby. Okay. Kini sa dili pa mo padayon si Brother Libby mga higala sa pagtubag sa pangutana. Daan man ko pasabot kang Brother Libby nga di gyud ko madugay, medyo nadugay na gani ko kay 52 minutos na, no? Hapit na mao sa ka oras. Kanang mananghid na lang ko sa atong mga suking tigpaminaw nga naaron pabilin sa ilang puloy-anan. Sa tanan nga mga followers nako sa social media dunay kapin sa 50 ka buok Brother Libby nga nag-tune in karon, naglantaw sa ato nga programa, no? Daghang kayong salamat. Pabilin mo mga higalang mga kaigsunan alang sa sunod nga detalye sa mga pangutana nga tubagon Brother Libby. Kay mo padayon ko sa ako nga biyahe ngadto sa Daan Bantayan alang sa mahinungdanon kaayo nga pagpanerbisyo sa atong mga kaigsuonan o mga kaigalaan. Brother Libby? So, thank you kayo, Pastor. Salamat kayo nga nakagahin kog ka og
panahon nga nakahapit ka dinhi sa ato nga programa karong buntaga. Kay gwapa kaning hapit maginusara gyud karon kay wa man nakaabot ang atong kinakusgan nga partner si Brother John dihito. So thank you kay Pastor. Og ang Dios sab magauban kanimo sa imong pagpadayon sa ministry. Okay, thank you kayo. Okay, moadto ako ning basahon. Maayong buntag, Brother Libby. Request kog song Ayaw Pagduha-duha ni ining kinabuhi. Si request kini gikan ni Sister Valentina Baga. So thank you kayo, sister. Anya karong taod-taod ato ning i-play mga higala ang imong awit nga gipangayo, no? Okay. Ato ning basahon ang pangutana nga ato nga tagdon karon. Ato ni tanawon. Okay, good DM na ako'y pangutana. Nganong nagsunod manmugsige sa Old Testament nga sa New Testament klaro man jud kaayo sa buhat Jis nga pwede nang kaunon ang hugaw kay gilimpyuhan na kasayon sabto ni ana. Okay, thank you kayo sa pangutana, no? Sayon daw kayon sabton nga gilimpyuhan na daw. Gilimpyuhan na daw ang mga hugaw sa Old Testament pag-abot sa New Testament. But ipasabot niya nga makauna ang hugaw kaniadto kay gilimpyuhan na. So para niya makauna mga higala. So ato nang tagaan og pagtagad karon o gipasalamatan nato ang atong makigalaan nga nagapakig-uban sa ato nga tulumanon karong buntaga. Okay, maminaw usa ta og awit mga higala before ta mo padayon kay aron makapahuway sabta og kadiyot, no? Okay, na awit atong idalit alang sa tanan. Ang atong kinabuhi matahom sama sa bulan, musidlak sama sa adlaw, sa sayong kabuntagon. Apan dili gayud kay hinulaman lamang. Ato lang hinumduman ang magbubuhat sa tanan, kay siya nagantos man sa krus. Nagpakamatay siya sa atong sala, tungod sa dako niyang gugma. Ang atong kinabuhi lumalabay lamang, dinhining kalibutan, mahanaw dawason, kay hinulaman lang sa magbubuhat ni tanan. Ato lang hinumduman ang magbubuhat sa tanan, kay siya nagantos man sa krus. Nagpakamatay siya sa atong sala, tungod sa dako niyang gugma. O karon
Okay, ato sang idalit ang agi-request nga kanta ni Sister Valentina. Si Jesus mo uban sa malisod nga mga dalan, sa bukto niya agakon o saplayon, ayaw kalibugi ang imong kaugmaon. Si Jesus lang sang pita kay siya duul pa, siya matinagdanon og maluluyon. Dili kanya biyaan o talikdan, subaya lang, padayon lang ang daanan, hapit na makuptan. Ligo na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo nasab ang panahon. Ayaw paghilaki ang kasakit sa kinabuhi, kini mo labay lang sama sa alindaw. Unya mawala na ang mga pagbalata, kung si Jesus ang imong tanahon. Ayaw ka balaka sa daghan nga problema, kini may kasulbaran sa unahan. Unya mapunihan sa panahon nga malipayon, kung si Jesus ang imong pahariyon. Subaya lang, padayon lang ang daanan, hapit na makuptan. Ligo na lang ang imong kaugalingon, kay ugma imo nasab ang panahon. Okay, padayon ta higala. Padayon ta sunahan ato sa ning basahon no before ta mo tubag sa pangutana karon. So ning abot na sab si Brother John. So karon taud-taud ato ning ato bagon ang pangutana. Aniya ato sa ning tan-awon mga higala ni ay mensahe nga ato nag-ani ay mga kaigsunan nato nagpadalag mensahe uban ng heart si Brother Ronilo Itang. Anya niya po si Brother Doming Bunukan. Good morning ninyo diha sa station Badlib Pastor Lauron o Brad John o sa tanang mga kaigsunan nga nagsunod nining programa ha, nga mahigugmaon nga nasayod sa pulong sa Dios. Salamat Badlib, God bless. So God bless also Brother Doming Bunukan. Niya po si Ma'am Emeline Sigarino. Niya pa itong tanawon. So ato sang gipasalamatan uban natong mga kaigsunan no nga nag-like o niya nag-heart sa ato nga programa. Niya po atong sister Elizabeth Mejia nga tuanis inupakan nakikuban sa nato karon nga kabuntagon. Sila si Brother Richard Mulihon, si Dudong Mulihon maing buntag.
Niya sad si Jimari Kalapuan, salamat po sa pag-love. Nike Sumalinog o si Dong Sensor Sumalinog. So thank you kaayo. Niya ato ning dalikyatan paglili mga higala alang sa mga higang nagtan-aw. Okay, niya si Sister Leah Muniez. Pads ang akong paborito nga kanta may nag-ampo kanimo. Kay bisan manlaba ko og mopaingon kog simbahan. Paingon ko og simbahan maodyod na ang akong kantahon. Imo din ang conster, imo na nga paborito nga awit. Salamat kay miabot na ang pinakakusgan. Okay. Niapod si Chel Notario Aragon, Brad Texter Dorola, pagbasa sa buhat sis 1 ngatos 13 17 28 34. Ayaw pagputla pagbasa diretsuha pagbasa parang masabtan nimo. Brad Texter pangayua sa balaan ng espiritu ang kaalam kahibalo sa imong gibasa. God bless. Okay, padayon tahigala sunahan ako ning utrohon og basa ang pangutana aron sad makapaminaw si Brother John sa pangutana nga okay ni aday si Brother Nimi Hilig. Mayong buntag parinimi ni kaliwat tingali na og kataw ning tekstera kay iyang text sayon ra kuno sabton pero hangtod karon wala gihapon siya kasabot sa sugilano ni Pedro nga wala may baboy moingon ang doktor ayaw pagkaon sa kaning baboy mukaon jud mamatay hinuon sa atake. Okay, salamat kayo gikanto kang Brother Nimi Hilig. Yan na po si Brother Pobadora. Brad, nagpasalamat ko sa ilang Joel Sino og Boy Dungdong og Jimar Gabaton Wilfredo Pobadora ni. Okay, thank you kay Brad Wilfredo. Anya po si Dong Totron maayong buntag bad naglanog-lanog na pod ang sound system ni Brother Mulo. Thank you kayo Brad Mulo no sa imong lanog-lanog nga sound system diha sa Mabuli nga mga silingan diha kutob sa Naminaw ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay. Padayon tahigala ni apod si okay ni asad si Chel Notario Aragon. Onya iyang mensahe basaha pod ang 2 Corinto 6:17-18 o 2 Corinto 6:17 tungod niya na manggula kamo sa kaliwala nila og managpamulag kamo nagaingon ang Ginoo og dili kamo manghilabot sa mahugaw og pagadawaton ko kamo 2 Corinto 6:18 og ako mahimong amahan ninyo og kamo mahimong anak nako lalaki o babae nag-ingon ang Ginoo nga makagagahom. Kanya po si Brother J. Ray Sumalinog. Mayong buntag Kuya Libby, si Rhea Sumalinog ni with family watching from Mabuli. Salamat kay Daria na aday karon sa Mabuli. Good morning nimo uban sa imong mga parents, sa imong whole family. Gina-welcome nato nining aton tulumanon sa kini ang maayong balita. So padayon tahigala ako ning basahon pag-utro ang pangutana nga ato nang nabasa gani ang mga contribution sa atong mga kaigsunan ato ning tanawon. Gudiem na ako'y pangutana nganong nagsunod man mog sige sa Old Testament nga sa New Testament klaro man jud kaayo sa buhat sis nga pwede nang kaunon ang hugaw sama sa baboy kay gilimpyuhana kasayon sabton ana. Okay, mao ni Brother John ang pangutana nga ato tagaan og pagtagad karon. So ihatag nako nimo ang panahon unya ako ning tapuson mga higala. Brother John. Okay, atong ihatag ang panahon ni Brother John. Akong utrog basa ang pangutana.
ingon din nga GODM na ako'y pangutana nganong nagsunod man mog sige sa Old Testament nga sa New Testament klaro man jud kaayo nga pwede nang kaunon ang hugaw sama sa baboy kay gilimpyuhan na kasayon sabto ni ana. Okay, thank you kayo mo ni pangutana nga aton pagtagad karon. So mo tapos taron mga alas 8:25, Brother John. So yata na ko nimo panahon. Alas 8:25. Alas 9:25 tamo tapos. Okay, daghang salamat Brother Libby. Okay, ato ning kuanon mga kaigsunan, ato ning hatagan og pagtagad kining pangutana nganong nagsige pa mamog sunod niya ng Old Testament nga klaro man na nga diha sa New Testament unsa ang baboy gilimpyuhan na, ipakaon na kay gilimpyuhan na. Mahitungod nining sa buhat Jis na mahitungod ining isyu higala dili kay makanapo rani naabot dinhi sa atong programa nagsige na malani og balik-balik gud. Nagsige na lang ni og balik-balik. Unya lagi kay naamay uban nga wa makapaminaw sa pag-abot sa higayon nga ato ning tubagon mo na nga tubagon ra gyud gihapon nato ni. Well, salamat gyud kaayo nga ikaw mismo nga nangutana na naa di ay makita ug mabasa sa Biblia nga ang baboy dili ipakaon kay mahugaw sumala sa gihisgutan sa Old Testament. Timan nga sa Levitico 11:46 ug 47 ang Dios dunay balaod taliwala sa mga mananap sa iyang ipakaon ug sa dili ipakaon sa mahugaw ug mahinlo. So salamat nga nahibaw ka nga diha sa daang tugon ang baboy dili ipakaon kay mahugaw. So klaro nimo na nga naagyoy mabasa sa Biblia. Ang imo lang gyud diri nga ipalutaw nga pag-abot sa bag-ong tugon limpyo na ang baboy. Mao na imong ipalutaw. Kung atong tanawon sumala sa Isaias kapitulo 48, ang balili nagakalaya, ang bulak nagakalaos, apan ang pulong sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. Tandaan nimo na. Ang gisulti sa Biblia Deuteronomio 14:8 og ang baboy kay may kukong nga pikas apan wala magausap sa kinaon mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nila niini dili kamo magakaon ug dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. So tanawa, klaro na nga ang gisulti sa Biblia pulong na sa Dios nga ang baboy mahugaw ug dili ipakaon. Unya kay pulong man na sa Dios matud pa ni propeta Isaias sa Isaias 48, ang balili nagakalaya, ang bulak nagakalaos, apan ang imong pulong nagapadayon sa walay katapusan. So kay gisulti man pinaagi sa pulong sa Dios ang baboy mahugaw ug dili ipakaon. So ingon ni ana ang senaryo nga dili gid na mahitabo nga matinuod na nga ang imong gisulti gihinluan na ang baboy. So moabot taron diha, karon klaro nga ikaw mismo nahibalo sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 16 ug 17, kung imong basahon ang gisulti dinhi, kay siyuba mupahamtang sa hukom pinaagi sa kalayo. Tandaan mo na, ang Dios mupahamtang sa hukom pinaagi sa kalayo. Kinsa man na ang iya og ang mga pinatay ni Jehova daghan. Daghan mga hinukman ba daghan. Kinsa man ning iyang hukman pinaagi sa kalayo. Kung imong basahon ang 17 nagingon kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon og nagaputli silang kaugalingon sa luyos usas dias taliwala nagakaon og unod sa baboy. Tandaan ha, nagakaon og unod sa baboy. Nagakaon og unod sa baboy. Tanawa, silang tanan magadungan sa pagdangat sa adlaw sa katapusan nag-ingon si Jehova. Unsay ihukom sa Dios? Kalayo.
Kinsa ang iyang pagahukman? Kadtong nagkaon sa unod sa baboy ug ang ilaga ug ang dulumtanan. Silang tanan magadungan sa pagdangat sa adlaw sa katapusan. Nag-ingon si Jehova. Subot ipasabot nga dili mag-ulhos-ulhos dunganon. Kanus ang paghukom pinaagi sa kalayo sa nagkaon sa wa itugot sa Dios nga kaonon sa adlaw sa katapusan. Miabot na ba ang adlaw sa katapusan? Wala pa. O kay wala pa man, natural nga wa pay gihukman sa Dios sa kalayo sa tanang nagakaon sa gidili sa Ginoo. Malinaw man siguro. Karon kanang imong gisulti, tanawa, gipulong na nas Ginoo nga iyag yung hukman ang nagkaon sa unod sa baboy. O mga dulumtanan ug ang ilaga, silang tanan magadungan sa adlaw sa katapusan. Dili gyud ang Dios makakon. Dili may tabo ang Dios mamakak. Dili may tabo. Unya nagsulti ang balaang kasulatan, matud pa, dili ko paglapason ang mga pulong nga migula sa akong baba. Sumala sa gisgutan sa Salmo. Migula na sa baba sa Dios nga ang tanang nagkaon sa gidili labi na sa baboy iyang paghukman pinagis kalayo. Kanus ang paghukom sa adlaw sa katapusan. Miabot na ba ang katapusan? Wala pa. Natural wa pa gihukman sa tanang nagkaon sa gidili sa Ginoo. Karon kanang inyong giingon nga gilimpyuhan na ang baboy. Asa magyud mo ni ana makakita diha sa Biblia nga ang baboy gilimpyuhan na o gisugo nga ipakaon na sa tao? Please, kung naaman, it-takes na dire nga ang baboy gilimpyuhan na o gisugo na ang tao nga ipakaon. Nga naman, kay kung ingon naman lang ni ana, tanawa, gisulti ng daan, sumala sa atong gisgutan bersikulo, ang tanang nagakaon sa unod sa baboy. Unya, pag abot dire sa bagong tugon, limpyo na ipakaon. Unya, gisulti na nga daan, ang tanang nagkaon sa unod sa baboy sa adlaw sa katapusan hukmans kayo. Unya mo ingon mo nga limpyo na o gipakaon na ang baboy. Nya gisulti ng daan ang tanang nagakaon sa unod sa baboy sa adlaw sa katapusan pagasulugon sa kalayo. Unya mo ingon mo argi sa bag-ong tugon gilimpyo na gipakaon na. Biasa man na makita nga gilimpyuhan na ang baboy o gipakaon na. Kay gisulti man na nga daan nga ang tanang nagkaon sa unod sa baboy pagahukman pinaagi sa kalayo. Kay ipakaon naman sa ito pa mukaon ang tao. Unya unsa man ning pagsultis Ginoo nga ang tanang nagakaon sa unod sa baboy iyang hukman pinaagi sa kalayo. Unya ang baboy ipakaon na kay limpyo na. Mga kaigsunan, may tungod gud ni anang inyo bang gihuna-huna kanang naaba sa buhat Jis. Huna-huna ako nun ninyo kung inyo bagid na nga klaro nga nasabtan. Samtang si Pedro gigutom ug nangita nangandoy siyag makaon, nakita niya ang langit nga naabli ug dunay usa ka butang nga nagkanaog nga upat ka mga kanto nga ingon sa usa ka habol ug sa sulod niini diha ang tanang matang sa mga mananap. Tanang matang sa mananap ba? Nagakamang, nagasaguyod, og tagupat og tiil. Karon kay ang baboy upat man pud og tiil, unya si Pedro nga nakakita sa maong pananaon dunay tingog nga nabati. Sumala sa buhat 10:15 kay ingon mas Pedro, dili ko Ginoo kay wala pagyud ko'y nakaon og dili mahugaw og dili binalaan. Kung tinuod man nga ipakaon na, ngano man nga nagdumili pa man si Pedro kay wa man siya kasabot dayon adtong panahon na pa. Kung tinuod nga ang mahugaw ipakaon na, nganong nagdumili pa mas Pedro? Wa pa ko makakaong mahugaw og dili binalaan. Ang tingog nag-ingon ayaw nganlig mahugaw ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Inyo dayong gikonklusyonan baboy ni. Tanaw ha. Ang tingog nga nabati ni Pedro katulo. Unya sa diha nga nabati ni ang tingog makatulo, kalit kadto nga gibira sa langit. Ug kay kalit nga gibira sa langit, nagpaila lang gyud, nagpasabot lang gyud, nga kadtong nakita nga pananaon ni Pedro, dili to gikuha dinhi siyuta kun dili didto to sa langit. Unsa man to?
pananaon. Siguro nanobrasad ang inyong kondisyon sa lawas nga ultimo pananaon, mukaon mo. Unya, kalit man tong gibiras langit, tanawa sa 16 ug 17. Ug samtang nalibog pa si Pedro sa kahulugan sa pananaon nga iyang nakita, tanawa, duna di aytoy kahulugan. Wala lang ninyo kuhaa ang kahulugan sa pananaon nga iyang nakita. Samtang na malandong si Pedro sa kahulugan sa pananaon nga iyang nakita, dunay kon iyang bang kahulugan gipamalandong niya. Unya ang espiritu misulti ning Pedro. Nga matod pa niya na ay tulo ka tawo nga nangita nimo. Ako ang nagsugo kanila ug umuban ka kanila. Sa gipalandong ni Pedro ang kahulugan sa maong pananaon, dunay tulo ka tawo. Kapila ang tingog mabati? Katulo. Pila ka tawo ang nangita? Tulo. So nag-anam og kalutaw nga kadtong mga mananap nga nakita ni Pedro, nagsimbolo kadto sa mga tao. Kay ngano man, ang tao, ang Dios mugamit man siyag mga pasumbingay, mga mananap. Kung imong basahon, sumala sa 10:27 sa Juan, ingon ni Kristo, ang akong mga karniro nakaila kanako og sila ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. Karniro na. Gisgutan. Unya sa Mateo 25:31 ngadto 34, sa pagbalik ni Kristo ang tao mabahin lang sa duha ka bahin, karniro og kanding, nagpasabot matarong og daotan. So, dili man ni literal nga mananap. Duna ni kahulugan kay pasumbingay ni kadtong nakita ni Pedro, dili pud to literal kundi simbolikal. Ang simbolikal inyong giliteral, gikonklusyonan ninyong ipakaon na ang baboy. Karon, kay gisugo man si Pedro nga pakuyugo ni adtong tulo ka tawo, din ang tingog yang nabati tulo. So kadtong tulo ka tingog nagrepresentar to sa tulo ka tawo nangita ni Pedro. Og tan-awa sa 26, 27 ug 28, tungod kay si Pedro nagpatigom siyang mga paryente og suod nga mga higala, iyang gipaabot si Pedro. Og sa pagsulod ni Pedro sa balay ni Cornelio, si Cornelio miluhod og misimba kaniya, og si Pedro miingon, tindog, ayaw ka nagbuhata kay ako tao nga sama nimo. Unya, sa pagsulod niya sa balay ni Cornelio, nakita ni Pedro ang daghang mga tao. Og miingon si Pedro, kamusayod na nga supak sa kasuguan sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong sa usa ka taong dumuluong o kon mga hintil, apan gipahibalo kanako sa Dios nga wala di ay tao nga akong pagaingnon og mahugaw og dili binalaan. 10:15, basa na sa 10:15 buhat. Ayaw nganling mahugaw ang mga butang gihinluan na sa Dios. Siya, ayaw dili ko Ginoo kay wa pa ko makakaog mahugaw og dili binalaan. Nag-ingon ang 15, ayaw nganling mahugaw ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. So kung imong tan-awon ang gihinluan ang tao, dili ang mananap, ug katong upat ka mga kanto nga habol nagrepresentatos kalibutan, kay ang alibutan dunay upat ka mga kanto, din ang kalibutan diha ang tanang matang sa rasas mga tao nga nahugawan sa sala, ug tungod ni ana sa pag-anhi ni Kristo ang taong nahugawan sa sala nalimpyuhan pinaagi sa dugo nga gihalad ni Jesucristo dito sa Kalbaryo sa cross. Herbihanon kapitulo 10 bersikulo 10. Tungod ni ana higala, lantawa sa unahan, pamalandunga, nga dili na maoy gipasabot ang imong pagsabot sa pananaong nakita ni Pedro. Gipamulong na daan ang tanang nagkaon sa unod sa baboy ug ang ilaga ug mga dulumtanan sa adlaw sa katapusan, magdungan sila kay pagahukman pinaagi sa kalayo. Tungod ni ana higala,
Ayaw sayangi ang imong kalag nga malaglag ka lang, maimpirno ka tungod lang sa imong pagkaon ni anang muwa itugot sa Dios nga kaunon. Si Brother Libby maghatag og dugang nga pagpasabot ni ining mga bahina, Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother John. Ni apoy mensahe si Sister Leah Muñez na limpyo daw sa pag-ampo sa Dios. Maoy sulti sa akong umagad nga over ka Dios nun. Okay, ako laning kuanan, madam. Wa man gyud pod mag-ampo ang Ginoo ang Dios. Wa mag-ampo ang Dios kay kinsabay iyang ampuan nga Dios man siya may ampuan. Wa man pod mag-ampo ang Dios nga malimpyo unta ning baboy nga hugaw, ila ra ng huna-huna, ila ra ng bana-bana, pamuot-buot ba? Dugang ra na ilang kaugalingong konklusyon o dili na mo'y gipasabot sa Biblia. Okay? Okay, padayon ta higala nga tusunahan ato tas paghatag og dugang tubag sa pangutana. So atong pasalamatan ang sender sa pangutana. Okay, ang niya siya si pabati sa Empleo Family Perming Naminaw sa inyong programa, James Regan Empleo sa Kalubian, Leyte. Okay, ang pangutana higala, matod pa din nga ingon siya din nga ngano man kunong nagsunod man tagsige sa Old Testament nga sa New Testament klaro man jud kaayo sa buhat Jays nga pwede nang kaunon ang hugaw sa mas baboy kay gilimpyuhan na kasayon sabto ni ana mato pa ni parinimi sayon kunong sabton pero wa kasabot kay gakaon man nga di man na mao'y gipasabot. So ang buhat Jays mahigala kanang minabaw gyud na nga pagbasa sa Biblia kung moingon ta nga gilimpyuhan na ang baboy o niya makaon na. Minabaw na wa gyud tugkara og ayo ang buhat Jays. Muna nga kung honestly lang gyud ta nga nag-study sa Bible, sigurado nga di gyud ta makakaon ni anang mahugaw nga gidilis Ginoo. Nga naman kay ang buhat Jays mga higala di na siya literal, symbolic na siya. Buti pasabot nga naipasabot ba? Naigisimboluhan. Mga simbolo lang na. Pero naanay kahulugan. Kung magisgotag simbolikal, naanay kahulugan mga higala. Okay, niya. Dini sa buhat Jays, ang istorya diha naghisgot na mahitungod ni Pedro og ni Cornelio. Muna siyang istorya diha. Kang Pedro na og kang Cornelio nga sugilanon nga gisgutan sa buhat Jays. Kay si Pedro o sa guni ka Hudiyo. Si Cornelio bisan kapitan sa sundalo pero dili siya Hudiyo. Italiano siya sa ato pag i-consider nga hintel siya. Og dunay inferiority complex mahigala sa unang panahon tali sa Hudiyo og sa mga dili Hudiyo. Ang mga Hudiyo, ang ilang panglantaw sa mga dili Hudiyo, mga hugaw ng mga tawhana, dili balaan. O niya, ang ila pagyod nga kinaiya, dili sila pwede nga makig-istorya or mamisita sa mga dili Hudiyo. Bawal na sa ilang tradisyon mga higala. Si Pedro kay usa man siya ka Hudiyo, so naa siya ana nga konsepto. Naa siya ana hunahunaa nga dili mutagad sa mga dili Hudiyo, dili makig-istorya sa mga dili Hudiyo. Pero ang problema kay si Cornelio, bisan siya kapitan sa sundalo, Diyos nun kayo siya nga tao, sumala sa background sa buhat Jays. Diyos nun siya, mainampuon siya sa Diyos, o niya masimbahon siya
sa Ginoo. Gani na siya tulumanon nga kada alas 3 sa hapon magampo gyud siya sa Ginoo. Anya kining tawhana duna pa siya kinaiya nga matinabangon siya nga pagkatao. Mahinatagon og limos ug mutabang siya sa mga tao nga nagkinahanglan. Sunindot og kinaiya si Cornelio pero di lang siya Hudiyo. Karon kay ang Ginoo magisgot kag kaluwasan sa tao, agoy pinalabi ang Dios. Si Cornelio, samtang siya nagampo ng alas 3 sa hapon, gidungog sa Ginoo ang iyang pagampo. Gipadalahan siya og manulunda sa Ginoo. Gipadalahan siya og manulunda sa Ginoo og ang manulunda sa Dios nakig-istorya kang Cornelio. Kang Cornelio, nakig-istorya kang Cornelio. Ang gisulti sa manulunda, nag-ingon ang manulunda nga ipakuha si Pedro. Ipakuha si Pedro. Mao ni sa itong mabasa sa versikulo 5, o karon magsugo kag mga tao. Giingnan si Cornelio. Magsugo kag mga tao ngadto sa Hupi og ipadala nganhi ang usa ka Simon nga gihanlag Pedro. Siya ana nag-abot sa usa ka balay ni Simon nga magpapanit. Kinsang balay anaa ubay sa dagat og sa nakapahawa na ang manulunda nga nakigsulti kaniya. Si Cornelio mitawag siyang duha ka mga binatunan og usa ka masimbahong sundalo nga usa ka tig-alagad kaniya. So gi-instruksyonan ni Cornelio, padala siyang duha ka binatunan, padala siyang usa ka sundalo nga masimbahon nga tos Ginoo, sama pod niya aron ipakuha si Pedro nga didto pod nagpayo sa balay ni Simon sa Hupi. Ang sugilanon higala nagpanaw paingon didto ang sinugo ni Cornelio. Pero pulos po sila mga hintel. Ang mga binatunan mga hintel. Ang sundalo hintel. Sigurado gyud nga di to tagdon ni San Pedro. Nga naman kay mga hintel man, bawal man sa ilang tradisyon ang mga Hudiyo mutagad sa mga hintel. Bawal. Ang gihimos Ginoo aron mutagad si San Pedro ni adtong mga hintel nga gi-consider nila San Pedro hugaw og di balaan, way labot sa kaluwasan. Gihatagan una sa Ginoo og pananaon si San Pedro. Gitagaan siya pananaon. Ang pananaon nga gihatag siya niya. Kadtong mga mananap nagsari-sari nga matang sa manap nga gikarga dito sa hapol, apil ang mahugaw. O giingnan nga tindog ka Pedro pag-ihaw o kumaong ka. Reklamos pero Ginoo, wa pa ko kakaon og mahugaw sukad sa kong pagkabata. Ang tingog, midason og maingon, ayaw nganli og hugaw og di balaan ang mga butang gihinloan as Ginoo. O niya ang habol, gibira paingon sa langit. O gidala paingon sa langit ang habol. Usa nahitabo, wa ba maglibog San Pedro? Ug unsay pasabot ato? Naglibog si San Pedro higala. Pertin libugan Pedro ug unsay kahulugan. Ang gipangita ni Pedro ug unsay kahulugan. Niadtong iyang nakita nga panan-awon. Ang uban wa libog-libog. Ditsog kaon, wa maglibog. Labaw pa silang Pedro. Kaya wa libog si Pedro, naglibog siya. Kay gitugkan ni Pedro ug unsay kahulugan sa panan-awon nga iyang nakita. Di ato mabasa sa 17, sa buhat 17, samtang naghuna-huna pa si Pedro kung unsa ang kahulugan. Una-huna siya kung sa meaning ato. Samtang naghuna-huna siya kung sa kahulugan, ang nahitabo ni nga niabot ang mga tao nga gisugo ni Cornelio. Kay sa pagkahibalo nila kung asa ang balay ni Simon, midiritso dayon sila didto o sa pag-abot nila sa pultahan sa koral. Nanawag sila, manigaw sa versikulo 18,
Nanawag sila og nangutana kung nagsaka ba dito si Simon nga ginganlan usab og Pedro. Mutana sila, ni adini si Pedro nagpuyo og nagsaka. Anya, ingon sa pinabasa 19, samtang naglibog pa si Pedro kung unsa ang kahulugan sa nakita. Libog pa si Pedro, unsa meaning? Ang ipakita ang meaning. Ingon sa din miingon ang Espiritu Santo kaniya ning tungha ang bala ni Espiritu. Kaya naglibog siya sa kay meaning, no? Ning tungha ang balaan ng Espiritu. Higala matod pa din ning tungha ang Espiritu Santo. Ingon ang Espiritu Santo, may tulo ka tao nga nangita kanimo. Kanaog og uban kanila ayaw pagduha-duha sa pagkuyog kanila tungod kay ako ang nagsugo kanila. Gihunahon ang pinulong libog siyang may kalit magtungha ang Espiritu Santo. Kanaog uban kanila ayaw pagduha-duha ako'y nagsugo kanila. Gihunahon ang pinulong kaganiha giagda ko tindog pag-ihaw kumaon ka. Amgid man gisulti ganiha. So dianang panahon na ning banag-banag sa pagsabot ni Pedro nga kining mga tawhana mga hugaw manig dili manibalaan. Bawal man namong tagdon pero ganun pakuyugon man ko ning mga tawhana. O niya, mga hugaw manig di manibalaan. Igo man tug ayaw pagdodua. Ang Espiritu Santo na man nagsulti. Diha nasabta ni San Pedro higala nga ang kahulugan sa pananaw niya nalibgan kadtong mahugaw mananap nagsimbolo sa mga tao nga mga mahugaw dili balaan kadtong mga tao nga mga hintol. So niyan ang panahon na ang reaksyon ni San Pedro matod pa sa padayon nini nga gisulti sa Biblia nagingon ang 21 busa na naog si Pedro og miingon sa mga tao. Kaya nakasabot naman siya. Ako mo ang inyong gipangita. Unsa man ang inyong tuyo kanako? Miingon sila, gisugo kami dinhi ni Kapitan Cornelio. Maayong tao siya og nagsimba sa Dios. Gitahod siya sa tanang mga Hudyo. Miingon kaniya ang anghel sa Dios nga imbitahon ka nga moadto didto siyang balay aron madungga niya ang imong isulti. So, kung ato nga padayon ang gipadayon sila ni Pedro og didto sila nakatulog ni adtong gabiona. Pagkasunod nga adlaw miuban si Pedro kanila og may pipila ka mga tumutuo sa hupi nga iban kaniya ngadto paingon sa Cesarea. So muni nga point tigala. Og kun wa pa to pakita is Pedro og pananaon nakadtong mananap nga mga mahugaw dili balaan o niya wa pa to sa padalig pananaon sigurado higala nga di gyud to tagdon isnaban to ni Pedro nga naman kay ang konsepto sa mga Hudyo hugaw dili balaan apan tungod kay nakakita siya pa ron og nakasabot siya sa kahulugan sa pananaon iyang giabi-abi kay giingnan siya ayaw duha sa pagkuyog kanila giagda pang Pedro nga aritas balay una matulog ninyo kay ugma mga ta didto. Pero og wa pa to siya kitag panahon niya ning buto lang tong kalit mga Hudyo di gito entertaino ni Pedro. Pero atong panahon na gipakatulog ni Pedro pagkaugma ang nahitabo padunga sa didto si Cornelio po nang imbitar siya silingan iyang mga parintihan iyang gipang imbitar niya pagsuod niya sa balay ni Cornelio mo ni hitabo sa 25 sa pag-abot ni Pedro gisugat siya ni Cornelio og miluhod si Cornelio sa pagsimba kaniya. Tanaw mo na ang reaksyon ni Cornelio pero tinlipaya niya wa siya kapugong siyang gibati kay first time siya kasi siya kinabuhi nga usa ka Hudyo taos Ginoo ning dayon sa silong sa landong siyang panimalay hingluhod siya misimba o ingon si Pedro sa 26 apan gipatindog siya ni Pedro og giingnan ayaw ka na buhata tao lamang ako so gibadlong ni Pedro kay bawal ba na ang pagsimba sa tao kay simbahon ang Dios sa gyud nga magbuhat sa langit sa yuta ug sa mga butang karon
Pagsud ni Pedro sa balay, pagtandaghanan tao, mga hintel pod, mga hugaw, di balaan. Pero gisultihan naman siya daan sa Ginoo, nakasabot naman sa kahugan. Pagsud niya, in diskurso din siya. Ingon siya sa 28, nga kamo, nasayod baya, nga supak, sa kasuguan alang sa mga Hudiyo, ang pagpakigharong, pagpakigatubang, o pagpamisita kaninyo, apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tao na walay tao nga akong pagaingnon nga dili binalaan og nga mahugaw. Kanus-a pahibaw si San Pedro nga walay tao iya ingnon di balag mahugaw. Gipahibalo si Pedro pinaagis kahulugan ni adtong pananawon ayang nakita kadtong mananap nga mga mahugaw. Nagsimbolo to nato nga mga hintel nag-iisip sa mga Hudiyo mga mahugaw. Kaya ang Biblia magamit ang simbolo higala sa mas Matiban 5. Nagingon si Ginoo sa iyang pagbalik, ang karniro pinigon sa too, ang kanding pinigon sa wala. Sa mga karniro maingon siya, panundan niyo ang ginharian sa langit, nagiandam alang kaninyo. Sa mga kanding maingon siya, adto mo sa impierno, kay giandam na para ninyo. Ang pangutana, simbolikal na dili. Simbolikal na. Kay dili ang karniro modelos langit. Dili kay ang kanding sunugos sa impierno. Nagsimbolo na ang karniro sa mga katayuhan sa Dios nga mo'y manununod sa ginharian sa langit. Ang karniro nagsimbolo na sa makatayuhan nga masinupakon sa sugo sa Dios nga sunugon sa Dios katapusan. Mao ni pinahitabo higala. Sugod ng diskurso sa Pedro may tungod sa planos Ginoo alang sa kaluwasan sa tao. So niyan ang panahon na sa diha nga nagsaysay si San Pedro. Nagingon San Pedro din sa versikulo 34. Niyang conclusion Pedro sa nasabtan niya ang pananawon nga gihatag sino niya. Ingon sa ito nabasa niya 34. Og unya si Pedro sa pagbungat sa iyang baba miingon sa pagkatinuod na ilako nga ang Dios wala di ay pinalabi sa tao. O tiyan mo na. Muna'y na conclusion ni Pedro sa resulta sa kahulugan sa pananaw niya nakita, ingon siya, og unya si Pedro sa pagbungat siyang baba mingon sa pagkatinuod na ilako nga ang Dios wa di ay pinalabi sa tao. Kung maghisgot og kaluwasan, mahudiyo ka man og di hudiyo, way pinalabi ang Dios kay ang langit para sa tanan nga makatawhan. Kay sa Juan 3:16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana iyang gipadala ang iyang anak kabugtong aron ang bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi nga katapusan. Tanaw na 35 unsa pay dugang pasabot ni Pedro ingon siya, hinunoa nga sa matag usa ka nasod iyang pagakahimutan ang bisan kinsa nga nagakahadlo kaniya og nagabuhat sa matarong. Diyan mo na, bisan kinsa nga daso, di lang kay Hudiyo ang gikahimutan sa Ginoo, bisan unsa, bisan kinsa nga nasod mahigala, mato pa din iyang pagkakahimutan ang bisan kinsa nga tao nga magakahadlo kaniya og nagabuhat og matarong. Mao na pasabot niya. So ang meaning sa buhat sis, wag na nagkahulugan nga ang baboy makaona, ang hugaw mananap makaona. Nagkahulugan to higala sa tao nga dili Hudiyo nga mahinluan pinaagi sa pagtuo ngadtos Ginoo kay kitang tanan gihigugma og way pinalabi ang Dios sa tao. Tanawa niya nang panahon na ning adto si San Pedro sa Jerusalem nga mao'y sentro silang organisasyon. Adto San Pedro to kay ni-report siya kay nakadungog ang mga Hudiyo sa Jerusalem, mga Hudiyong Kristiyano dito nga ang mga hintil nakig-uban si San Pedro sa mga hintil bawal man na. So niya, report ni Pedro, tanawan niyo ang buhat kapitulo 11. Si San Pedro dito na gisaysay niya ang kahulugan kay nangasuko mga Hudiyo kay nganong nakig-uban siya sa mga hintil nga mga hugaw mantong di balaan nga mga tao. Pero gipasabot ni Pedro maunay nahitabo sa kong kinabuhi, mauna ang nagisaysay ni San Pedro
ang nahitabo ug ang pananaw niya nakita na minaw ang mga Hudyo higala. Nya tanawan 18, ako basa 18 ha. Og sa ilang pagkadungog niini, tanaw na ha. Gisay human gid sa Pedro ang pananaon iyang nakita. O niya, atong tanaw sunahan, ingon ni sunahan. Og sa ilang pagkadungog niini, sila mihilom og ang Dios ilang gidalayg nga nag-ingon nan sa ato pa sa mga hintil gitugot usab di ay sa Dios ang paghinulsol ngadto sa kinabuhi. So wa mag-ingon nga, wa mag-ingon ang konklusyon nga sa ato pa ang baboy makao na di ay limpyo na. Wa ang giingon dinis mga Hudyo tapos gisaysay ni San Pedro ang pananawon o ang kahulugan ni ang reaksyon sa mga Hudyong Kristiyano o sa ilang pagkadungog niini. Sila mihilom o ang Dios ilang gidalayg nga nag-ingon man sa ato pa sa mga hintil gitugot usab di ay sa Dios ang paghinulsol ngadto sa kinabuhi. Wa gid mag-ingon nga sa ato pa ang baboy o uban pang mga hugang mananap makao na. So munay gipasabot des buhat Jis nga higala og ngadto sa bersikulo 11. Ang tinuod pagkasulti kun ato lang yung basahon og tarong ang Biblia, dili gyud ta makakaon og hugaw. Pero og diha lang ta mabasa sa buhat Jis sugod sa Jis kutob sa 17 at 16, makakaon ka, minabaw. Pero kung imong tiwason og basa, dili ka kakaon. Nga naman, kay kung diha ra ka kutob sa buhat Jis ngadto 16, unya mo kaon ka na, hibalo higala, nga magkasumpaki na ang Biblia. Nga naman, kay ato mabasa sa Isaiah 66, 16-17, nga sa adlaw sa paghukom sa Dios, ipahangtang sa Dios ang iyang paghukom, pinaagis kalayo. Unya gipasabot nga daghan unya ang iyang mapatay. Kinsa ning mga tawhana ang iyang patyon sa diyang ipahangtang ang hukom pinagis kalayo. Nag-ingon ang 17, ang kadtong nagakaon sa unod sa baboy ug mga dulumtanan silang tanan dunganon sa pag-ut-ot sa kalayo sa adlaw sa katapusan, nag-ingon ang Ginoo. Sulti na sa Ginoo og sa Roma 4:21 ang mabasa niya, kasaligan sa hingpit nga ang Dios mutuman siyang masaad. Mao na higala wa nagkakontradikto ang Biblia, mahimo lang magkakontradik ang Biblia sa dihang imong sabton pagbasang nahinluan na way susususunahan, way tanaw-tanaw sa kahulugan sa panahon, kaon na ka, pero sa katapusan niya, magmahay ta sa atong pagkaon na ng hugaw, kay di man na mo'y gihinluan. Ang tao higala, mo'y gihinluan, kay mo'y gipakamatyan ni Ginosos, mo'y gihigugma ni Ginosos, ang tao mahigala. So ayaw na dili ang basa ang Biblia, nga diha na kakutob, conclusion diyon ka, mapareha ka ni ato ni Pedro, nga ako nang ginuset permi din dili kay San Pedro nga apostol. Si Juan Pusong pod, dili kay Juan nga apostol. Si Juan Pusong dito sa merkado, nangumid siya sa ito. Gingnan niya mga tao, nakaninda mo kung siyang tambal siya mga higala. Ang aksido maayo alang sa mata. Si Pedro pod kay dito hap-hap iyang mata, maayo mas mata ang aksido, wa niya paminawang sumpay. Uli siya sila kay may muriatic acid man siya to sa CR. Gikuha niya ang muriatic acid, gibubuan niya iyang duha ka mata. Dinabuta noon si Pedro. Di na ginoon siya kakita hap-hap from dato, nabuta gid siya. Wa man di ay niya paminawag ayo ang pahayag, ang sulti ni Juan. Ingo si Juan nga ang aksido maayo alang sa mata. O niya nimpos man sa kadiot, gisumpayo niya, daw niya. Kung ang tao gustong mabuta, wa man na paminawa ni Pedro ang sumpay perting butaha. Samang pagkasulti, pagbasa ni mas buhat Jis og 16 sa gibasa nimo, putol ra gibasa nimo, onya ka on dayon ka, aw imperno gitas katapusan. Nga naman, wa man nato tiwasag basa ang Biblia. Nga kung tiwason yung basa ang Biblia,
ang kahulugan imong masabtan nga nagkahulugan dai nato nga mga hintel nga giisip sumodiyog mahugaw og dili balaan. So manghinaot higala nasabtan nimo ang kahulugan sa panan-awon nga imong gipangutana karon. Ay pambasahon dinhi ni si Richard Burden Velarde, ang lugar nga Cesarea sa Israel ni Cornelio nga didto si Pedro na adtuan na namo Brad Libby atong John 2023 ay maayo nakaadto day ka Brother Richard Burden Velarde. Ingon dinhi nga og please pray for us diri ron sa Toronto kay nag-snowstorm ron diri until ugma sa buntag snow di aron diha no. Okay, ay ampo ka na mo Brother Burden. Niya po si Ma'am Bernice Fernandez Adams. Isaias 1:18 o mari kamo karon og usahan ta paghusay nag-ingon si Jehova. Mao nga ablihon nato ang atong unahuna sa pulong sino. Salamat kay Ma'am Bernice. Salamat Sa imong participation. Thank you kaayo. Okay, wa naman tay mga higala miabot mayod ang kinutuban sa ato nga oras. Sa dili pa nato hingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong timsong ni atong hayoon si Brother John alang sa closing prayer. Okay, magampo kita. Dalangpanan og makagagahom nga Dios naa ka sa trono sa langit. Salamat sa mga kamatuoran sa imong pulong nga naghatag pag